Sa ikatulong gabi mga guys among pagpanu. Tatanawan ninyo mga guys. Oh, 'di ba? Malibre na punta sa tong sudanan. Guys, so mo ni among kuha gapon guys. Di jud mawa ng swaki guys. Nya kining no nakakuha gapon mi karon oh. Katulo ka adlaw nakakuha gapon mi oh. Kato nga na ni? Tipay. Oh, napili tipay oh. So dara nga tong kuan. Kuha mga isda. Dara tay kuha sa katabugok. Itong primerong gabi di makatabugok no? Yeah. Ano pa dapat tay buko-buko. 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 Oh, sa kabuko-buko sa katabugok. Sana mga isda o mga kuan kinhason tagsa o ganing crabs. No, mga crabs tapong ba dito. Ipamili pa. Gipanglahi pa. May among sudan ron. Sudan nun ugma. So, libre na sadta sa atong pang sudan. Di na kapalit og mga isda dito sa merkado. Kaya na naman tayo sinulan maning kamot tayo tagaan. Magkugil yung tag kining pano sa ting hunas. So, medyo dagko-dagko na ning atong kuan ron isda. Itong gapon. Dapat itagko. Napoy ito dagko pero kasagaran to gagmay. Gagmay ngorog pinuhon. Kani, maduda na nag-smile. Buray-buray rin Buray-buray. Pero yung buhay pa itong tabugok mo guys. Buko usa rin nakitaan na to. Nagduha din tana. Walang makuha. Ang usa, nilian. Yun siya na nasa ito yung bugag ata ba? Maman eh. Ubay-ubay ubay-ubay na itong isda tapos dito libre na itong pangsudaanan so libre na punta diri sa itong kilaw-kilaw dia suwaki tipay tulo ka gabi tulo po ni ka tipay po nakita na ta. Manguhan. Kasi magpawas pa. Wapa siguro ka. Kasi siguro kita po sila. Muna siya mga guys. Hinluan na siya ginahinay mga guys. Kaya ron kining swaki at ano po yung bukon mga guys. A few inches later. Muna yung sulod sa tong swaki mga guys. So, dagan-dagan siya sud diba? So, libre na sad netong sudan mga guys, no? Impas na pong bahaw mga guys, tanawa. So, atong buhaton na niya guys, ato na yung batang agsuka. Kaya ito na ni kaunan. Kaya man ta magtarog panihapon ganina. Nagtimo raman ta. So, karon pag uli, ikaon na. So, tara, kuha na tag suka mga guys. So, dan ang suka. Butangan na to. Wow! Kaya hanghangwa, no? Kaya na sili. Kaya haluon. Tutugkan kayo mo gusto. Da. Oh! Naminis mga mukaon dun. Namin sa mukaon ganyan. Swaki yung mahilig mukaon sa swaki. Kami ini. Sarap.
Bawag na to. Nainto ko ka na. Di ba kanina usugan na lang sa ubos pa? No. Ano eh? Tawaan ba ka? Ha? Abog na siguro. Asa ba na? Babaw lang ang kanya. Ang kanyang crabs, din ang banos. Ganyan. Ano yan? Di mga guys, ganina, naabtan may uwan pa uli mga guys. Nabasa mi. Pagkabot diri sa Sus, ano eh, yun ako. wala day uwan. Kuto bro di baong. Oh, basa-basa lang yun. Nakaligot ng gabing dako. Tugnaw na ba? No, ikaw ang buhok. Uga-uga na. Matuna man nino? O abtan ni ugma ba? Ano? Tunaw? Ano na siya magtubig? Hanggang sana ako ito mga guys nyo kan. Nagtataas na itong video mga guys. Dagan pa ni Tunoy mga guys. Dagsan pa kakain eh. Hapit may abo. Yan. Ano lang ang kutob tong video kay tiwason ako nagkaon dari. Kay maikag nga mo. Ang mga hilig mo kaon na ni mag-ikag, maglaway ya. Kaya ano lang kutob. Bye-bye.